Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Dario ginaingon, mahal ko kayo ikaw. Abang kanunay mang kang mubalibad sa lawas nung panginahanglan. Kay sukad nga idara na ta, dili na kaganahan anang butanga. Nakasa na hinuon ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Kayang gawas sa banyo sa kong asawa nga naligo eh. Sundan tayo na ko siya sa iyang pagsuot sa mong kwarto. Ay, lami, yung kauno ng iya, kay bagong ligo. Agoy, tuwan na, nigawas na sa banyo. Tuwan na pengon sa among kwarto nga nagtapis lang. Sundan ko siya. Klaro kayo nga siya panty nga nagtapis sa tuwalya. Lami alag yun, iturjak, oy. Bisan nagminupos na ko, pero dili pagyutang tiguwang ang akong pamayhon. Pero di na lang ko ganahan og lawas nun nga kalipay. Hilasan, ikukuan ng butanga. Dario, kalat ka man lang kong suod sa atong kwarto nga nagpanilap, oy, nga nagtanaw na ko. Nagisulan na sad kas biga ni mo, no? Gusto ka, day Magda. Katurjakon ko, day. Ay, wag na lagi, nailami, nga butang, kanang imong giingon, mga tiguwang na ta. Nagminupos na manggani ko dire. Oy, amaw, naghubo ka mong na ng short ni mo, brief ni mo, oy. Katuski ba yain ang imo, Dario? Pero na, sorry kay sukad nga nagminupos na ko, wala dyan ko'y gana, bahit anang kanang turjak-turjak. Kung wala kay gana, day. Pasagdi ko nga turjak mo. May edad naman. Basta makagawas lang akong gana, paits na, day. Sige, kung mo may edad naman ka, sige, maghihapong kaganahan aning butanga. Oy! Sige, ayaw kong layo ka matong mata na niya. Ayaw ko guruya. May kiwa baka pamanti. Dali diris ka, tri. Dario, hinayang yung taon ko. Ay!
Bisan kurayot na ni og gamay. Nga, ni gamit magkagkurayot. Lami gihapon. Lami pa di ay. Ang lami. Ay, gusto na. Uy, bigay-hilasan ako ng butang na magtila-tila ka ng uwang na taoy. O, pa ka mahuman? Ay. Ako na ning ako anang ko. Ibilang ni maayo be. O, nagilami ka rin. Ay, wala nagilami. Ay, nagilupos naman ko. Paspasin niya ang mahumantag sa'yo. Ay, kumaadto pa ko sa akong anak. Nagpaabot to. Magkuyog, katulag sa ako. Ay, daghan na gini kong uban. Ay, bisig istorya niya. Ay, bisig istorya. Paibot ko sa uban sa itong apo. Uy, mulakaw ko pagdali niya. Pagdali, oy. Nagkahiyo na kay Kudario. Dali. Oh, mau ba? Pre? Di ka na ganahan og mo Virgin ni Marie? Unsa ba? Kay di na siya ganahan og sex? Oh, lagi pre ay. Uy, Sukad ko no siya nga nagminupos. Dili na siya ganahan og sex. Kamo si Marie pre. Wa na di ay mo jirjiray ha? ang tinuod pre. Okay ra. Okay ra man ang akong asawa pre. Kung akong jirjiron. Bisan wa na siya gana sa sex, pero di lagi na siya mabagulbol kung jirjiron ako. Pero ako lang dili mahikahimo pre. Sao man nga ako. Diabeteson man ko. Mao na pre, diabetic ko. Wala ko mahimo na na. Di mo tuskig ng ako pre. Ako noon pre. Sige panig strong nga ako Nakaunahan na lagi ko nga pre nga adto ko na pangita sa lain nga lawas nun nga kalipay. Mangita ko og babae pre. Pre Dario. Ay pensyonado man ko. Basta tunay babae nga mupatol na ko. Bahala na lang ni oy. Mo jerjer na lang guglain pre. Si Janet pre ay. Misulti man to nako pre. Nga kung doon na idaran nga lalaki nga manguyab niya, iyang sugton. Basta muhatang lang og kwarta para magasto og kaon ba. Og yung man eskwela sa iyang anak. Uy, unsa pre? Si Janet nga katong napaangkan og kaduha? Oy, pagkalami na ba niya pre? Batanon pa kayo oy. Kung gusto ka pre. Sige. Birahe na ba yan Birahe pre, Janet. Salamat sa imong pagpahibaw na kubahin ini pre ha. Bida pre, paminaw ko. Kung maigo na si Janet sa imuha pre, mapupilit gina nimo. Kita ba ko anang imuha pre? Uy, unsa pre? Super kayo ang gidakon ana oy. Unsa ba nang Kun badana ko si Janet, dili lagi kumujidya sa kong asawa oy. nga sige. Bahala na siya. Kapoy sige bagulbol kada hagad na ako og sex. Mangita ko glaeng kapahungawan, pre. Uy, kanang bata nga lalaki nga niduos tindahan sa unahan. Anak ka na ni Janet. Ay doolon ko siya. Mangutana ko niya kung naaba ang iyang mama. Nagpangita dig uyab si Janet. Pues, suwayan ko siya panguyab. Mangutang kag bugas og itlog dong Idboy. Oo nang imak. Bayaran lang ko ni mama kung makakwarta na siya.
Dong, pasaylo ako, ha? Dili lang una nakupunan ang utang ni mama nimo. Oh. 500 naman kape ni iyang utang dire, Dong. Oh. Ingna siya nga, di sa naku papunan ang iyang utang, ha? Butang alam niya, di. Tuma na namo, eh. Unti karon. Saman, gutom naman kimi. Atagi og 5 ka kilo nga bugas ang anak ni Janet day Mac. Og napupod ka itlog. Ako ray bayad anak. Dario. Mao ba na? Huma, Gibayran ni Noy Dario ang 5 ka kilong bukas ug napo kabuk itlog? huma. Iya gani sa gibayaran ni mong utang dito ang 500 kapin, ma. Unsa? Butan kay siya, ma. Iya kung kitaga sa gatos, ma. O ingon siya, ma. Mori ko na siya sa ato akarong gabi, eh. Kay musimot siya sa imo. Ha? Ay, kay ko nang manguyab ko na siya ni mo. Oh, mo na yung gisulti, nak? Salamat day Janet nga gisugot ko nimo. Kay buutan ka man diri na ako. Bahalag may asawa ka, uy. Makigrelasyon ko nimo. Ako ray bahala day. Nga dili masayod ang akong asawa sa atong relasyon. Dili na ganahan og sex ang akong asawa. Sukad siya nagminupos. Ang panak ko day, nagpangita pa kayo ko ining butanga. Pues, ako'y muhatag sa imong katagbawan sa sex ni Dario. Bago man kong liko, no eh. Isugot naman sa ka. Tana, at tatasod sa kong kwarto na. Kay ihatag ko ni mong katagbawan sa sex. Tana, no Dario. Lami ka ini, oy, busok. Oy. Aka na, sige ka, no eh. Ang pagtagbaw niya kawan sa ako. Ang kagilog. Minaw na sa kuwanan, no eh. Ano, Dario? Alin, ikawan sa cream mo, te. Pabuan ka ng imong beef, ha? Murag di ko makatuo sa akong nakita. Ang katako sa imong taas ka, anyo. Idala naman ang taka, pero kagahi, ani. Uy, katasakit ko, ani. Imong sinalong ako. Kalamig yun ako. Sakit pingit po dahil sakit pingit. Dakon pa na ako akong baba. Ako'y Giubo na noon ko. Mag-plaster ko, bigita. Sige, plaster o higda. Sige na, plaster na. Ups, kalis. Sige na, okay na. Sige. Amiyot ka, katuan na ni Dario. Agagrabe. Kawad niya. Sige pa. Anay, Dario. May nahitabo gyud namo ni Janet atong higayuna. Grabe ang gibati kong katagbawan sa sex. Human sa nahitabo namo, gihimo ko siyang kabit. Kung mutukar ang akong gana sa sex, adto ko sa akong kabit magtagbaw. Paminaw ko, muraong nagduda na ang akong asawa nga may kabit ko. Huwag ito mga kasama ang kaagi ni Dario, dinining tulumanon. What's the style? Nagduda na kong asawa nga may kabit ko i-style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.